Lord, Mo na resulta. Ayuha na taon ko, Lord. Mag-usab na jud ko, Lord. Tagayin taon ko good health. Ug kanang maayong panglawas, Lord. Hasta akong family, Lord. Balag batig batasan akong uyab, Lord. Tagaan nimo siyang maayong lawas, Lord. Ayuha na ko, Lord. Uy, naunsa ka, dambing? Eh? Mangayo ka nako good health, unya sige kag tagay-tagay. Eh? Ha? Ya paruhon ti ka. Oh, ako gipadani ah. Kay mura ko nagiango-ango. Nabuang ka, lab. Di mura kag giango-ango. Nagsige kag tagay-tagay, nya karon mangayo kag good health. Ha? Ako iyang gipada. Oh, naguna lang kong naong, ano namumo ko. Ingon siya, tagpaag kaduha. Agay! Oh, good health, ha? Mura kag nayabag. Mura ra kag niingon ka nga kanang gikapoy nako, kuhaan ako. Ingon ka ka taas diri day ka. Oh. Buot man ka, manuod man sad ka. Ah, wala man gani. Wala man gani mag-ingon nga aw ko di ay. Wa man gyud ko mag-ingon nga butang-butang pa ka grocery sa imuhang motor. Unya pa si kinsa lay angkas nimo?